Guys, doon ako itambak sa mga trabahante pa, ilabi na katong mga na-regular na nakatrabaho sa private company, LOL! sa government maka kanang inyong mga ATM ba, ayaw ninyo ng ilon. Mauwi na isa sa mga kanang makalisod kita sa kinabuhi nga man kay ang atong ATM prinda man na ilan man ang hawiran dito. Ang imo na lang sukli na lang guys, nga udangin ninyo na tapos Ginoo ko kamuray kalisod-lisod sa kinabuhi. O guys, mga ingana sus lunod na ko eh. Priso na ko na hapit ini guys. Wala na ko bayar. Paano ito guys? Mga sa mga trabahante diya nga. Nauna ni mo nga hapit na kamarigular, din maka-itim din ka. Yaw, gitang yung sudin ng loan guys. Pikig guys.